Sa usa ka gamay nga lungsod, adunay lalaki nga si Marco nga minyo kang Lisa. Maayo unta ang ilang kaminyoon sa una, pero nabag-o ang tanan pagbalhin sa ilawom sa balay sa iyang inahan nga si Rosa. Si Rosa inahan ni Marco, mahinay ug buutan sa uban pero istrikta sa iyang anak o sa iyang umagad. Kada adlaw na ay panagbangi tali niya o ni Lisa sa pagluto, manghilabot si ng Rosa, paglimpyo o bisan sa paagi sa pagatiman sa balay. Manghilabot gid sinang Rosa dili angay ani ayaw ana. Si Lisa permi masakitan sa mga sulti ni ng Rosa, samtang sinang Rosa pod nagtuo nga asawa ra si Lisa pero siya ang inahan. So, usa ka gabi ni ana, sa ilang pagpahulay, misulti si Lisa ni Marco. Marco, dili na nako makaya pirmi, nga dili ko respetuon sa imong mama. Asawa ko nimo, dapat tabangan ko nimo. Sa laing bahin, nisulti pod si Aling Rosa. Anak, ako ang imong inahan. Ako ang nagpadako nimo. Dili ko gusto nga laing tao ang mupuli, nga nalaing tao mupuli sa akong lugar sa imong kinabuhi. Si Marco naglipo. Pareho niyang pinangga ang duha, ang iyang asawa ug ang iyang inahan. Apan usa ka adlaw ni ana, human sa laing kusog nga away panaglali sa duha. Nagpabilin siyang nag-inusara og naghunahuna. Ug kinsa ba ang iyang pilion? Ang iya bang inahan o sinang Rosa o si Lisa nga iyang asawa? So maoto miadto nakigistorya si Marco sa duha. Ug niana siya sa iyang inahan, "Ma, respetuon ti ka og dili ti ka pasagdan. Pero minyo nako ni Lisa, ma, ug siya na ang akong pamilya. Dili nako pwede nga pasakitan siya or masakitan siya. So, palihog lang sabta ang akong asawa. Ug ikaw, Lisa, nga akong asawa, palihog sabta lang pod si mama. Ayaw na lang kag tubag-tubag, ayaw na kag tingog. Kay ako na'y bahalang mo protektar sa atong kaminyoon." So, comment be kung unsay buhato nila, angay pa ba silang muipon sa iyang inahan? O dapat nga maglain na sila si Marco ug si Lisa? Kung ako ang pasultion, maglain silang puyo. Di sila muipon sa ilahang ugangan or any parents both side. Para walay gubot. Kay di gyud na pwede nga duhay rayna sa usa ka gingharian, usa ra gyud na. O, di ba? Para husay ang pamuyo. Di ba? Ana ra ka simple. Kamo unsa may inyong thought ato be?